DXDC, RadyoMaN Report. Malipayong gipahibalo sa Department of Education kung Deped 11 sa DXDC RadyoMaN Davao nga hapit na nila makabot ang target enrollees nga 1.5 million. Sa interview sa DXDC RadyoMaN Davao kang Janelito Atilio, ang spokesperson sa Deped 11, iyang gibutyag nga gihulat na lang nila ang datos sa uban pang eskwelahan apan positibo nga duol na sila sa ihap sa gitinguhang mga estudyante. Gipanigurado sab ni Atilio nga padayon nilang pagdawat sa enrollees bisan og humana na ang enrollment period ni atong Biyernes, July 26, 2024. Kung mga gusto pang magpa-enroll should be given our appropriate assistance. So, nakita na to itong importansya nga sila dawaton gyapon na to kay ang primordial concern na to is pag-ensure nga kanang bata masulod gayon sa eskwelahan. No? Apan sila nagpahinumdom sa mga ginikanan ng mga estudyante sa kamahinungdanon sa pagsunod sa schedule, deadline ug patakaran. Samtang mapasalamaton usab si Atilio sa tanang nagpaluyos sa malampuson ug luwas nga abri klase gahapon, July 29, 2024. Pinagi sa panaghiusa, panagkumbuya sa tanang mga ahensya sa kagamahanan nga dunay kalambigitan sa pag-abri sa klase. Ingon manusab ang tapang sa pribadong sektor, pribadong hutbong ug mga interesadong grupo. We have a very smooth opening of classes for school year 2024 and 2025. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.